Dami. Ang aking bayabas, marami na. Yun si Angel. Ating mangga. Ay. Ayun o. May bunga na siya. Hindi ko pa natitikman yan. Hey! Bakit wala na? Marami pa doon. Hey! Pare! Saan si Lolo? Where's your Lolo? Lolo! Kumusta? Kumusta? Kumusta natin yung ano? Kumusta Nong? Kamusta ka ngay? Ha? Is that electric too? Electric? Oh. Oh, may tataka mo na eh. Yan, nagbigsakan. Wow, nice ha. Woohoo! Say hi. Mana tayo apom di kita. Nata. Pinatay babae. Datakit kasi tinatao may nagpasok. Wow! Cool. One more time. Yeah. Nice. May tuwing wala yakam. Yan, nabiyagkan. Pwede, hindi. Dako. Tano, pwede ko. Parang ito, ano may... Ante! Wat. Mamimiss na yung marunggay na. Nagpintas si marunggay. Nakama na yun. Wenda, tinolat na ya. Right. Ang kapay min inom tikok. Panay inom ka, panay pampapigsa. Wow! Tadi, paburak bulata sa mo inuman. Right. Yan tay, pamigsa. Paburak mo ata marunggay, saan to inuman? Tanong pumigsa. Wena. Ilocano ko power. Ay, orehanin. Ilaya lang. Asin ka, makapirdi man o ka. Kanayon. Wala ang laya. Paburok mo yung laya. Tanglad. Siya, susin si Dag. Ito ka. Diyak to nga ikatanan. Kastanan na darakal. Ikas kasi ko lang na ikal. Mabanto mo na dyan unag. Sudah ka sagkay sa daan. Agi mo rin yan. Timkat. Katin na amin nga kaslarim. Kasadi ko bingo ito. Limada. Babasit. Agtataray na kalsada dito. Yo, muna nga lagyan namin. Nagigdo. Dati niya pa yung nagkatong bing to ito. Ngayon, pa di marunggay mo yan eh. Wow! Nice! Ayam da. No class tomorrow ha? Ay, may klase na bukas no? Ay, Dan, Martes. Oras siya mat. Ang may trabaho ka ta eh. De? Tunubigat. Ano, diyan mo lang. Nududong maka. I-ready mo lang ta. Naka-ready. Tunubigat na. What the usually... Puri de Christian na. Oh, dati kalunay mo ni. Kalunay. Nagragawat dati kano daw. Kalunay. Di ba? Kalunay dati bangir no ko kat may aglaw dati ko kat kapin na maamay. Tikit gyati pagtabugan ta. No, pabigsa ka pa tanaw ka. Tanaw makitam di pagmulaan to. Bari katindan to ano kan. Fibroid. Naglabaan niya pag gardenan minto no pumigsa. Sa kantugla ko diyan to ka. Tapi ahban ni nagmayatan. Ay gimatang diyan sa yung mula. Takat at daramot na ni. Padasok man.
Ah. Tunong ko, naganak to data, bumalik ko yakar-akar pegin na. Ay, ganak tigito niya na. Okay, naganak agkon kadladi diya nga ay agdaludal nga ko nada tubon to di ka. Hindi ko matagday kalman sa ay kano da pa da kahit. Niya da. Ata na iduwain pa sa runok man ay. Kulata saba. Aba? Ay aba, oh. Kini awam kastapi pinang. Saluyot ko maya. Ah, Saluyot. buna ko ma. Saluyot mo nga. Ay, bulong. Bukal lang ti. Wala. Wala tanaw di ada siya bilabel lang ko di mo nga ka nagtubong. Nagado di pa ay ni papang iding ako. Nga saluyot. Kabukal. Wain. May abi ko man. Pang inaramig ko nga. Kasi ko di mo tumubo. Baka. Talagang matitimak. Nga ko. Nagtubo niya. So green thumb nga ko na ta. Pabigsa ka pa ah. Ora ta binigat mo ano man. At marunggay. Siyempre na di ka pumigsa. Madalusan na di ko ah. Mangiboyd lang ba si every morning? Well, hindi. Walang may bintas sa Tilayana. No, kaya mo may kapasit asin na bagoong pati lang. Di umuna nga inom tibigat. Di umuna nga akong karga na. Di importante. Sa ore na malam, di mga kanto malak karne no kaya mo. At least tibigat. May kuha na di rugit. Ay, parang tumigat. Eh, naka-ready na ang bag na ore basil-basil lang. Nang dadalig ng nita, na. May template na, baby. Pinargurot ko na pwede ko ta. Ah. Nagipay. Oh, careful. Eh, dapat yun eh, kalunay. Wanti di balay ni Mano na eh. Napapatakilgam nito kay katin ni Jasper kay naka-Edwin. Ewan ba? Kada na. Ado timulan na dito oy. Ado mulan na. Dapay aba na ni aba. Yay, aba. Yan yung aba niya. Aba. Nakita niyo aba na ni. Magkakaroba tayo. Ha? Apa yan te? Awan na natin. Kumakardan? Di pro? Jadi kadom ta ay bibi na gagatawagan sa tanawan na pagbilang. Ah, di ni Jan? Wah, Ni Jan di pro? Oh, ada mas bani nga asawa na amin eh. Eh dati insina na idi may kadwa nga asawa na atan. Awan na pagutang na gan. Diukat pagdati. Dati anak da, di mo nang asawa na sa bali nagsina da. Isok ada ibarbaro. Ngam di asawa na nga may sa ano di man lang ipaspa siya mamok di eh. So 1 taon ko to yan. Kagatangan yun ah. Ah, Ha? Hindi yung Jasper do kwarta na. na ano dan? Apa yan ang post? Oh, yeah. Hello camera. Camera ni. Jasper. Yun yung camera ni Antony yan oh. Ayun oh, yan, ayan camera oh. Yan ang pinaano ko. Oh, YZE cam yan. Maganda yan. Hello, ano to? Tessa Vargas TV. bakit mo adawa karabako daw Ay, kay? kakaraid. Ada tarabako. Hey! Ada tarabako. Dito ka muna. Oh, lapat. Wala, bukas. Tapi sabong na dyan yan. Ano sabong lang. Nalag mo nag-uta. Ay, na siya? Oy, no ko ka po tagaduti. Kay kaya ko pa. Kay ko na ko daw. Kay ko na. Kaya plan. Kilukan mo di pa nitira. Dama magkikismisak pa eh. Ito pa ay awan manut ay kutong-tong na Pilipino kakin na ruba. Kitak to, hindi. At mo ka dapat ko eh. Di ba sabi dapat basit? Tagumata ang squeezer. Kalaala lang. Squeeze yo. Tiker. Di pang squeeze nga siya eh. Ay pa.
Kaya ang tima pa ni Jai. Diya, Kilikod. Apaya. Tuno bigat. Kasing oras. Di asin na. Awan, jaso na po. Dati di pagkuhan na ko, jaso na ako. Yun. Kagatin na ka, no? Masapak tuno bigat eh. Ah. So, sino nga yung tinakabalay tayo eh? Awang, Oo, pa yun, boy. adan yung awang pa, handa tayo na po. Daman nag-reward, nag-reward daman tayo kuwan eh. Talaga? Tinalaing nga ako dati ni Linda. Amami na muna mami istorya di Karuba. Kaya Karuba tayo nga tayo. Ay, data. Ayun. Namit ko maji lakay na idi. Awan, Bago na tayo. Natay lakay na. So pinangarami di alad. Bago na tayo. Kalpintero man. Carpenter. may sana, bal pa rin. Yung sana. Dati andak na. Fireman. Ha? Dati duwa sa. Engineer sa akin fireman. Diyan mo no basta yung muk fireman niya may say. May sana nga alata. Basta di karubak idiya ay laon yun. Gana na tayo may sana. Sinerek da. Pinatay da. Manual daw nga di rin mamarin. Kasi di karubak diya idi. May duwa malal daw. Di mo rin mamarin. Di mo na nagyanam eh. Kakarayan nung kagkadok diya. Bakit? Siya di pan kosko. Siya kagkadwa. Nagtagada ko di balay na. Tagadalos di takitipusa. Diyan ka. Ay, pwede nga rumumar diya ka. Bakit? Gana na tayo. Ang kadwa na eh. May misa na. Nabigad may So, ito diyo mga po. No ka na sa balikan. Awanti ko agtaka ka. No nga rumumar. Puri datan na nilagay be kuan ni Robert. Oo. May namin sa dito, hindi na ako nakalagyan. Awang pagkadwa na mo. Ay, may misa na wait. May sana mo itaw. Ilocano de? Maday. Mexicano? Mexicano. Oo. Baga na pagkita nga, paano ang garden ta, baka nagkaskuya. Ay, nagilam niyo yung balinan. At ba, nalawa? Nalawang sa likod na. Oo. Roberto, kasla, ti amok. Ay, Ang muna ka mo, Roberto. ay siguro dyan lakay nagbiribirok di ko ah. Hindi asawa na. Oy, siguro, lakay. Di damdamo mo yung nga. Well, may namok di ay. Kilala mo ba ay, you know, Ngayon ta nakita na di yung bingko ng babae di. Ay, Biribirok sa kanot asawaan na. Hello. may sana mo dito, no? Kahit ay blood na to, natawon mo sa mga ko nagkat. Awa na na, matumbalatan no, ispagarigaray na to. Basta Arad. nga, latang matayin no. Yarad. Ante, anggal. Sige. Ante, sige. Nagpapigsata. Okay. Atin ni natay slangay natay nato yun ya. Atin ni natay mabalin pa nato. Dati tiko mon, dati ko ana ni. Dati ti inumo mo natin ni. Tog tinolak to ah. Iya kan? Ni maya kita. Ingat sige. Wen. Ige. Okay. Kikismis tayo kay Neighbor Ilocano.